Mayong gabi sa tanan. Salamat sa liwat karong gabi nga makapadayon ta sa ato nga online gospel devotion. Hope to be mahuman nato karon o baso nun ta nga ato signal maayo na gabi hindi gid maayo mapalong ang ako nga video. So ma-pray ta sa wala nga Dios salamat karong nga gabi makapadayon kami sa online gospel devotion. Salamat sa balik ni mo Ginoong power karon ra gyud. Salamat gyud sa mga nahimo pud karong adlaw. Salamat sa mga viewers nga padayon sila naga sunod sa niini Ginoo nga programa. I-bless kami tanan lagi interest Ginoo and even blessings Ginoo gikan sa iyong balang pulong. Itugyan na mo ginasalig kang Kristo Jesus. Amen. Okay, bali karong gabi ato nga ibalik gamay ang ato nga gitun-an gabi kay gamay ra gyud ang ato nahimo tungod sang interruption sa power. So John chapter 1 John chapter 2 verse 17 mao ni ang ato nga topic karon nga gabi ang kalibutan o ang tanan nga anaa niini nga gikaibgan sa mga tawo mga hanaw. Apan ang nagbuhat sa kabubot-on sa Dios magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. So ato nga topic karong gabi mo ni ato ako gipakamaayo nga ato topic karong gabi the world and its desires are passing away. The world and its desires are passing away. So mao na diya nato ibase ang ato nga pagtuon karon nga gabi. By the way, salamat sa inyo gid nga nga padayon nga pag support sa ato nga online gospel devotion. Ako ra gyud nga pasalamat tungod sa mga prayer po ninyo, mga challenge po na diya sa ako makahatag sang dugang kadasig sa pagpadayon niini. Sa ari ang atong ingon ako ang main topic nato is the world in its desires are passing away. Ang last niya na is ang emphasis niya ni Ana nga emphasizing the importance of focusing on eternal values rather than worldly values. Ang buot niya gyud hatagan nato dako nga pagtagad ang gitawag dinhi nga eternal values which is ang ato nga pag-alagad nato sa Ginoo. That is eternal values. Kay ingon niya ang worldly things nining kalibutan will passing away. It's just passing away. So mo kuan na siya taliwan. Sa Ilonggo nga term is magtaliwan. Sa Bisaya is mga hanaw ra na siya nga nga mga butang sa kalibutan. Bisan unsa ka daghan ang maangkon nimo niining kalibutan pero mawala ra na siya. So ari ang pipila sang mga explanation pagid niya ato kuhaon aron nga masabtang gyud nato ang pulong sa Ginoo. The world's impermanence. Ang kalibutan dili gyud permanente, dili gyud na ang hangtod-hangtod. Mag-ingon ka gani nga kalibutan, it doesn't mean ang ato nga ginapuy-an, kundi nga ang mga pleasures, ang mga butang dinhi sa kalibutan, diri sa kalibutan. Kay ingon niya dili gina siya hangtod-hangtod. Example niya dinhi kanang ato nga guwapong balay dili na hangtod-hangtod. Kanang daghan kasakyanan dili na hangtod-hangtod.
It's okay magamit nimo na siya karon pero dili na siya last long. Ang last long diya ang pulo ang imong nga relasyon sa Ginoo, ang imong pagbuhat sang mga buhaton sa Ginoo dinhi sa kalibutan. So focus on God's will. Ibutang nato gyud sa ato una-una nga ang ato ginabuhat adlaw-adlaw makahatag sang naata sa kabubuton gid sa Ginoo. The verse contrasts the words in impermanence with the enduring nature of those who align their lives with God's will. So manang contrast niya. Diri sa kalibutan, mga hanaw rani ang mga kuan, ang mga butang dinhi sa kalibutan. Or else bayaan na nato gihapon, pero ang ato nga pag-alagad sa Ginoo mao na siyang hangtod-hangtod mangin kauban nato ang Ginoo sa iyang presensya sa wala nay katapusan. So eternal life. Eternal life, those who do God's will are promised eternal life. But contrary, a contrast to the temporary nature of the world in its desires. Kabubuton sa Ginoo nga ang tanang tawo maluwas gyud. Maluwas ang tao pinaagi ra gyud nga maghatag kag relasyon ngadto diha kaniya. Una, i-acknowledge nato nga kita naay sala nga napanunod sa kay Adan ug sa kay Eva. Bisan pa nga diri sa kalibutan wala ka nakahimo, but because that is a spiritual sin nga napanunod nato sa kay Adan ug sa kay Eva, entitled nato nang nga i-acknowledge and then pangayuan forgiveness sa Ginoo. Kung nahimo nimo ana sa kinasing-kasing nimo nga pangayo kapasayloan sa Ginoo, dawaton nimo siya sa imong kasing-kasing. Kung gihimo nimo ang pagdawat sa Ginoo nga imong personal nga manluluwas, ingon sang Juan, hatagan kaniya sa katungod nga mahimong iyang mga anak. That is why ang promise sa eternal life mangko nimo. So mao na ang ang opposite sa atong temporary ra ang mga butang dinhi sa kalibutan. And then we must excuse avoiding worldly desires. Avoiding worldly desires not necessarily nga dili na ta makinanglan sa mga butang dinhi sa kalibutan. Example kanang atong mga sakyanan, kinanglan nato na. Kanang imong karabaw, kinanglan nimo na. Tanan nga mga naa sa kalibutan, kinanglanon nato. But ang word nga gigamit niya din is avoiding. Sa ato pang dili nimo ibutang lang diha ang tanan nga una-una nimo sa mga butang dinhi sa kalibutan. Kay temporary ra na and then biyaan na nato gihapon dinhi sa kalibutan. So that is why prioritize ang Ginoo. No na nga permi nato ginagamit kanang kuano, ang Mateo 6:33, seek first the kingdom of God and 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 his righteousness, and all these things shall be added unto you. So mao nang gusto gyud sa Ginoo na naa kay relasyon ngadto sa Dios. So avoiding worldly desires and obedience and faith. Kinahanglan mosunod gid ka magmasinugtanon gid ka diha sa Ginoo kay mapamatud-an nimo kung unsa kadako ang imong pagtuo diha sa Dios. That is why John emphasizes that a true faith is demonstrated through obedience. Ang tinuod nga pagtuo nimo sa Ginoo, mapakita nimo pinaagi sa pagsunod nimo sa sugo sa Ginoo. So hope and praying karong gabi makahatag ni sa mga mga dugang nga challenge diya kanato.
And then kinahanglan nato natay eternal perspective nang panglantaw nato espirituhanon ba nga sa ulahi may kauban nato ang Ginoo, so diri pa ta sa kalibutan nahimo ba nato ang kabubut-on sa Ginoo diya kanato. So eternal perspective, the verse encourages believers to have an eternal perspective, focusing on what matters in God's sight rather than the fleeting things of this world. Sa ato pa nga atong mga hunahuna, ibutang nato po diya sa Ginoo. Hatagan nato dako nga pagtagad ang ato relasyon sa Ginoo o ang buhaton sa Ginoo. Good evening diya sa kay kano kay nang nining sa kwad sa Tabugon sa dakong kugon di ay salamat sa padayong gini mo pag-support sa atong buhaton. So are what does it mean na what does it mean sa ang gisulti niya dinhi nga the world is passing away. So naipipila na po nga explanation ato nga tunan at least makadugang sa ato nga kahibalo. The world is passing away. Magingon ka gani nga ang kalibutan mga hanaw ra, ang buot nga ipasabot sa atoa is this. This refers to the ungodly system of human civilization. Dili kaya nga atong kalibutan mong mawala, no? Mahanaw. Kundili ang mga sistema nga naa sa kalibutan nga mga ginasunod-sunod nato, mga gina-adapt nato, ginahimo nato adlaw-adlaw, and then ang values, system, civilization, values and beliefs of the beliefs that are in rebellion against God. Kanang ato nga mga kuano, mga mga gituo-tuuhan nga dili tukma sa kabubuton sa Ginoo. Ingon niya mga hanaw ra na. So that is why importante ang kabubuton sa Ginoo maoy ato nga buhaton. It's a reminder that earthly things are temporary and will eventually cease to exist. Mao nang mga pagpahinumdom sa tuwa karong gabi nga kaning mga butang dinhi sa kalibutan is temporary ra na. Dili na siya hangtod-hangtod. Pasalamat ka nga gihatagan ka sa Ginoo anang mga temporary nga mga butang aron magamit nimo sa buhaton sa Ginoo. Not necessarily nga ang imong gugma diya na sa mga butang ni ining kalibutan. Or ingnon nato naan na sa kwarta ang imong gugma. Mao nang ingon ni John pud gihapon, ingon niya, ayaw higugmaa ang kalibutan. Mao na ang kanya. Dili nga wala ta kinahanglan na sa kwarta, kundili nga dili nato ibutang ang atong gugma diya sa kwarta ra. Kay kung diya na ang ato nga gugma, then ang mahitabo niya na himuon nato nga Dios nato ang kwarta. Siya nang mag-manipulate sa ato nga kaugalingon na dili na sa Ginoo. So the world is passing away. And then another one is this, along with its desires, uban sa iya nga mga handom sa Ilonggo is handom sa mga pangandoy. These desires are the lusts and cravings that are contrary to God's will. Kanang paghamkon sang maging gani las kanang sobra na sa imong kuano sa imong kasing-kasing gusto na nimo nga maangkon ang tanan that is last nga contrary diya sa Ginoo.
such as ingon niya materialism, kanang kwarta importante na sa ato kanang mga material nga bagay dinhi sa kalibutan. Apan ko nang atong gugma naa na sa material nga mga bagay dinhi sa kalibutan, dili na kita nagkinabuhi subay sa kabubuton sa Dios. Materialism. Another one is pride, kanang garbo na to. Sometimes dili na to na maingon nga garbo ra na. Wala pud ta nagpasigarbo. Pero kung wala ka ni alagad sa Ginoo, is nagpasigarbo ka diya sa Ginoo nga murag ikaw nang gagunit sa imo nga kinabuhi, dili na kay ang Ginoo. So nganong dili ka mo alagad sa Ginoo kay sa una-una nimo ikaw na mo control sa imong kinabuhi. Sa pride and sinful pleasures. Kanang kalibutanon nga kalipay dinhi sa kalibutan. Sometimes mas priority pa nato ang mga activity sa gawas kaysa simbahan. May picnic, mas unahon pa nato katong mga picnics, katong mga kurokaligo. Dili ra ta usa mo simba. Sa santo say nga tinuod mo gid nga nagakahitabo na sa atong kuno. Kay tungod nga ang atong gugma na ana sa kalibutanon nga mga kalipay. Good evening dia sa kay Ma'am Rosalie Halapa. Salamat sa pag-uban po nimo. So mao ni ang mga mga kamatuoran nga angayan nato unta na siya nga i-control sa ato nga kaugalingon. These world's desires are fleeting and ultimately unsatisfying. Fleeting ako nagilantaw kanang ingon niya lumalabay ra na kuno nga mga butang. Tinuod man na kalibutanon nato nga ang mga butang dinhi sa kalibutan is ato nga mga handom sa kalibutan is lumalabay ra na. Kay moabot ang panahon nga biyaan na nato gyapon dinhi. So that is why as much as possible maayo gyud nga nagahimo ta sa kabubuton sa Dios. Okay, lubat na. Okay, ato ni padayonon. Nalubat ang ako nga okay no, bali ato tunan ang mga ngato nga devotional message is this. Devotional message number 1 is the fleeting nature of the world. Ang verse 17 nagpasabot kini diya kanato nga ingon niya, the world is passing away along with its desire, but whoever does the will of God remains forever. Nga katong mga tao nga nagbuhat sa kabubuton gid sa Ginoo, maura na siyang mangin hangtod-hangtod nga iyang ang iyang mga pangandoy mo'y matuman. So kare ingon niya din the world's allure, we are often drawn to the world's promises of pleasure, positions and status, but these are ultimately unsatisfying and fleeting. Mao nang kalibutan ginadani alyoris ginadanita sa kalibutanon nga mga butang hangtod nga malayo ta diya sa purpose nato nga magalagad sa Ginoo. So that's why karong gabi mga kuan ni siya no, mga pagpainomdom kini diya kanato nga
ato susiyon ato mga kasing-kasing kung na inline pa ba ta sa kabubuton gid sa Dios. Practical application are self reflection. Take time to examine your hearts and see what you truly love and value. So take time to examine your heart and see what you truly love and value. Ato nga usisaon, susiyon nato ato nga kasing-kasing ang ato nga heart. Kung asa ba ang ato giatagan dako nga value, ang kalibutanon nga mga butang or ang pag-alagad ngadto sa Dios. So usana siya sang kuan no, sang rason nga nung aron nga may bal-an nato kung kinsa ang atong priority. Is it the things of this world or the things of God? Asa ba ang gihatagan nato dako value, ang mga butang ba nining kalibutan or ang ato nga pag-alagad sa Dios, ang mga butang makadaig sa Dios? So we must prioritize God's will. Mo ni pinaka-importante ato nga i-prioritize, ato nga unahon, hatagan dako nga pagtagad, hatagan dako nga value ang ato nga pag-alagad sa Ginoo. That is why ingon niya dinhi, make a conscious efforts to align your life with God's will, seeking His guidance in your decision and actions. So kinanglanon nato gyud prioritize nato ang Ginoo. Ugma mo simba na punta diha sa Ginoo, kupan pray nga wala na tay mahimo nga kuan no, ini alibay nga dili ta makaalagad sa Ginoo ugma. Sa hope and pray nga unta mga kuan no, magamit nato ato kinabuhi diha sa ato nga pag-alagad sa Ginoo bisan pa ugma nga adlaw. Pastor Jonard, salamat sa imong kuano mayong gabi diya kanimo. Okay, ari, prioritize ang pag-alagad nimo sa Ginoo. Ipakita ang imo pagtuo pinaagi sa imong buhat. Ang buhat nimo that is pag-obey diya sa Ginoo. Gusto sa Ginoo nga moalagad ka diya sa diya kaniya. So lesson nato makuha is karong gabi mao ning mga lesson nga ato makuha. The words transcends kalibutan dinhi, ang mga butang sa kalibutan umalagi ra na, lumalabay ra na ang mga butang dinhi sa kalibutan. Ma-enjoy nimo siya pero dili na siya last long, dili na siya hangtod-hangtod. That is why i-prioritize ang imong pag-alagad sa Dios. Muna ang lesson makuha nato diri, mga butang sa kalibutan lumalabay ra na siya, umalagi lang na siya, mo taliwan na siya. And then another one nga kuan nga lesson nga ato makuha, God's will as eternal. Kabubuton sa Ginoo di hangtod-hangtod. So mao na ato nga priority ang kabubuton gud sa Ginoo. The verse contrasts the words transcends with the enduring nature of those who do God's will. Those who choose to follow God's path and live according to His principles with experience eternal life. So kabayunta nga kuano, makapainomdom na po ni diya kanato nga ngato diay nga kinabuhi dinhi sa kalibutan. Gihatagan rata sa Ginoo sang opportunity nga makalagad diya kaniya. So without God we can do nothing. Mao na permi ato mainumduman, without God we can do nothing.
Good evening dia sa kayo day Lucy sa kuano dia sa Davao. Salamat sa inyong mga pagpadayon sa pag-support. So avoiding the love of the world. 1 John to 15 and 16 ako sa basahon na din no para nga makadugang pagit sang kuan sang mga ideya diya kanato nganong diya ta sa 17 nakakuan no naguna. Ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan o bisan unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa amahan. Verse 16, kay ang tanan nga buta, tanang butang nga iya sa kalibutan ang unod nung kahidlaw, ang tanang gikaibgan sa mga mata o ang tanang gipasigarbo sa tao, dili kini iya sa amahan kundili iya sa kalibutan. Sa iya sa kalibutan, sa ato pangamahan na na siya, ayaw higugmaa ang kalibutan or ang mga butang dinhi sa kalibutan kay mga hanaw na siya. Sa another lesson is focus on spiritual growth. So mao ni ang ato nga kuan no, instead nga ang ato nga kuan, ang ato nga paghigugmay butang nato sa kalibutanong mga butang, ato i-prioritize, ato ibutang sa ato una-una nga importante kaayo ang ato spiritual growth, espirituhanon nga pagtubo. Kay once nga dili ka magtubo espirituhanon, dili gid ka magamit sa buhaton diya sa Ginoo. The lesson encourages a shift in perspective, urging believers to prioritize spiritual growth and heavenly treasures over temporary worldly gains. Dinhi sa kalibutan na ang kuano, ang mga challenge dinhi kanato. Another one is naputay gamay nga time, avoiding the love of the world. Gibasa man to nato ganiya verse 16 diya ganiya ingon niya, kay ang 15, ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan o bisan unsa nga iya sa kalibutan. Kung gihigugma ninyo ang kalibutan, wala kamo nahigugma sa amahan. So sana siya mo nang kamatuoran, dili ta dili ta makalikay ni anak. Kung wala ka nag-aalagad sa Ginoo, wala ka naghatag priority sa Ginoo, sa ato pa ang gugma nimo sa kalibutanon nga mga butang. So wala ka nahigugma sa imong Ginoo. Kung wala ka nahigugma sa Ginoo, ang warning niya, ingon niya, kanang mga butang din sa kalibutan, lumalabay lang na siya. Dili na siyang tudhangton. So avoiding the love of the world. The preceding verse in 1 John 2:15 and 16 warn against loving the world in its desires, stating that those who do so are out of alignment with God's love. Naghimo ka ni ana, wala ka sa gugma sa Ginoo, sa kabubuton sa Ginoo. Good evening dia Mamalo, salamat sa padayong gini mga pag-support. Kay Mrs. Ford, salamat sa na-speakas balay ga lantaw pod. So salamat sa mga kwan nyo, sa mga support ninyo ni ini. Avoiding the love of the world, kay ingon niya kung wala ka na alagad sa Dios, ni sa ato pa wala ka sa alignment sa gugma sa Ginoo, kung gihigugma nimo ang kalibutanon nga mga butang dinhi sa kalibutan.
So K are K takes away na to karong gabi is this. Ato nga K takes away is that true and lasting fulfillment is found not in the world's possession or pleasures. Muna ato nga kwan no, ato nga takes away karong nga gabi. True and lasting fulfillment is found not in the worldly possessions or pleasures, but in aligning oneself with God's will and purpose. True and lasting fulfillment is found not in the worldly possessions or pleasures, but in aligning oneself with God's will and purpose. So kabayunta nga karong gabi ato nga kuano ang ato nga makuha nga mga lesson ni ini nga prioritize natong Ginoo, ang ato pag-alagad sa Ginoo. Asa ka na bilong nga grupo alagad sa Ginoo. Ang focus nimo nga madayeg nimo ang Ginoo. Ipakita ka na ang imo pagtuo pinaagi sa imong buhat sang ginapabuhat sa Ginoo. Kana nga to pagsimba ingon ako, importante kayo na sa Ginoo. Kay ipanginmatyan eta dito sa krus sa Kalbaryo sa plano nga ang tao magdaig sa Dios. So salamat kayo karong gabi sang mubo na to nga pagtuon sa balaan nga pulong kay ako ginatayman ko gina siya nga dili ta makalaps sa dili pud ta malate, pero sometimes may mga circumstances nga dili ma-avoid malate, like for example gabi atong miaging gabi ang power interruption dili maayo gyud. Wala ta nakahimo, pero kanong gabi pasalamat ta sa Ginoo nga naka padayon ta sa pagtuon sa iya balaan nga pulong. Maga-pray ta, dalaygon ka langit non og may gugmaw nga Dios karong gabi sa mga pulong na pud nimo nga nagapainomdom diha kanamo. Sometimes Father dili namo prioritize ang amo pag-alagad diha kanimo sa mga circumstances nga dili na mo ma-avoid, but sad to say and amo commitment Ginoo for this evening unta ang among kinabuhi magamit nimo manginline sa imo gyud kabubuton ang amo nga ginabuhat adlaw-adlaw. Bless Ginoo kining mga kung mga friends, mga alagad nimo, bisan pa mga viewers karong gabi nga nagapadayon sa pag-support nining online gospel devotion. Bani sila bisan pa silang pagpahulay karong gabi atag ang kalinaw sa ilang pagpahulay, o kung naay mga kakapoy sa lawas Ginoo sa mga viewers kabay Ginoo amo nga prayer karong gabi nga i-touch sila Ginoo, ma-relieve ang ilang kakapoy aron nga ugma nga adlaw maka pakig-uban pud sila Ginoo sa pagsimba diha kanimo kung asa man sila Ginoo nga lugar, asa man nga pundok nimo sila gibutang. Itugot Ginoo nga makaalagad pud sila sa pagsimba diha kanimo sa espiritu kamaturan. Yan Ginoo, nagatugyan kami ug nagasalig sa mahal nga ngalan ni Kristo Jesus nga manluluwas. Amen. Kay mayo good nga gabi sa tanan. Good evening diya sa kay Sir Lucasan, kay JJ Alicante, Ma'am JJ Alicante, salamat sa inyong padayon nga pag-support sa ato nga evening devotion. So God bless inyo tanan.